Simrang hilin eh. Daday, ulinday ko. Ay dahawan ko, tugnaw ko. Inom ko corn coffee. Nagmais ko kape kaya sa datos trabahoan kasi mahilag matintal ko sa kape dito, magkape stick ko dani corn coffee ra. Daw man may kape stick daan eh, corn coffee naman yung kape ng stock daan eh. Minsan pag panahon, sige mag-lunok-lunok. Lunok-lunok kagwan. Snack lang panhapon na ni. Hindi makatuog na ko. Hindi na ko makapanhapon. Mauna niya ang panhapon. Pandesal. Pandesal ngawid malunggay ko nun eh. Pag 2 pesos. Ang pintang tanan. Asa mo dapit sa kalibutan. Kami rin sa pamilya diya sa Alicia. Ang mo diha, mga kaigsunan. Dito atas Garcia tabuan nila ni Herlin. Ang daday kaya. Nering do yo? Naggawas na day, doy? Oo, abi ko nasud. Ikutin sa kuan. A few moments later. Mana? Hi, good morning. May buntag sa tanan. Panapod ni Salamat Lord, salamat sa kinabuhi ng lirat katong matarong adlaw. Adlawng Domingo, Pizza 27 sa October na. Mamahaw deta ninyo kuan. Kinilaw nga pipino. Bakit ka ako sa pagsagnirlin kay wa magulduti. Ngayong adlaw sa tanan di ay anniversary din na sa tenanay ka 58th anniversary. Ang sena jud mo mga igsoon na ako dari ko ka. Uli agon sa ilong pangbuhat di haron. Sa anniversary na nanay. 58th anniversary nila karon. June October 27. Diyan anniversary po nila Ros Esther ug bata. Okay ba ang edad nila apila katuig sila silang kakamilyon Esther sila nanay karon ba 78. Daghapon din po din sa nila Esther eh. 1 year anniversary nila. 1 year ba? Lipat na ko. Basta kaya anniversary nila Esther eh gahapon. Kanda ko kuan. Apple o pepino. Ako ulit galis ya kay alinganin man gapon kay mga bata gapon ng klase man. Yung klase gapon wag galing kumakatin sa mga kapulungan sa grupo sa kamatayon. Pinagtihan, hinoon ko gapong 200. Ay, nagamong
Takalan sa mga kapulungan karon kay anay penalty. Galing lingaw. Pipino og tangan og dumsito. Wa pa yung mga bata man noo. Kaya ako sa mesa ni saya pa mga tubang wa di man noo. Sagdan naman sila. So, tapos ako ni Ma'am Belma makabalo di sa Davao. Davao ba kaya hindi Euro? Musta, ma'am? Bugso-bugso ko dari mo init mo mo init. A few moments later. Maadong hapon na dados Domingo, pasensya jud kaados ang ginikanan karon ng adlaw ay larong anniversary. Sorry jud ka doon na tatay kay wa jud ko ka elikjat kay ana api kinakadtong panahon kay Sabado gapon trabaho man ko sa karon mapulakaw ko ron mo uli balik gapon mo nang pasensya na jud nay tatay. Wa man siguro pud sila Lodili sa nang uli, murag si Mama Julie na to wa magali ba tipos Esther. Saan taman, di na siguro may magkatigom-tigom o nga nang na okasyon tungod kay sa kapit sa panahon. October 27, des ni ngagi, murag nagtapok pa mi. Karon murag pira kalaga sila dito, sila dito sa isa. Magsiupaw. Di malikadan ag kanang kaapikis panahon karon kay mahal pong plite. Jaw ni uli po ko, wapo ko'y kangho, manang tingbon naman sunod, huwag dahi kangho. Pohon bitaw po makauli, po karon kalag-kalag pohon, kasi magkatapok na po binad to. Kaya wak man ay, wak man ay klase, mag-isidso ko, iskapo o klasihan, kahit sa mga laga to San Isidro. Dito iskapuhan o klasihan, mga napagas ko duty galing hapon, kanang Sabado di man tanang duty na ha, galing kay klasihan, mga napagas ko duty. Mga sorry jud gado na tay, wako katin sa inyong 58th anniversary. 58 ilang katuigan karon, kay 57 man ko. 58 sila, October 27 ilang anniversary po di last istiron sa ilang kasal pero ko kay bawo pila na sila katuig sa ilang kaminsuon karon ko kay bawo tapos istir makatin ug nag-celebrate po sila sa ilang anniversary ko kay bawo si Prodilisa wa pud to kay murag birthday sa iyang umagbos murag birthday ni Nini karon mapod sila maka uli murag Boss Rami ako ka pa mutanaw ni uli Boss Rami's bay nga lang mo pasensya ninyo kay saan taman apiking panahon karon di ay modero nag October 27 ang isalida ang channel ni Rami sa GME Inja buwas ako tanaw dani nga kumay kuan